Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kini na usab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw, lahi na sad nga istorya ang tagantag pagtagad nga pinada sa usa sa ato ang YouTube subscriber nga si Sofia. And I'm sure daghan sa ato mga kaigsunan nga as of now naka-experience nining maong sitwasyon sa relasyon diin magkalagyo ang usag-usa. Matud pa niya, mag-work ba ang long distance relationship? Kamo diha, kay daghan ra bakit ng mga OFWs nga naminaw o nagtanaw nato sa tuang YouTube channel. Sa inyong pananaw, mag-work ba? Well, I for one, na-experience na namo ni Ate James ninyo nga long distance relationship me. But in our case, di work man after 2 years. So, kamo diha nga nagtanaw karon, pwede mo comment sa tuang comment section below after mo maminaw sa iyang istorya. But before that, ay mo kalimot sa pag-subscribe and click the notification button sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories ug i-appeal na po ninyo ang katabi with Ate Gems kundiin inyong makita sad ang mga repurpose nga mga videos nga wanan nyo makaplagi nining ato ang YouTube channel. Kung kamo, ginahan mo nga mopada sa inyong suwat, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check ninyo ang video description below para mas makuha gyud ninyo ang kinatibukan o kumpletong address nato. So dito maglangay og paminaw nato ang sugilanon ni Sofia. Dili lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Dear Papa Joe, mayong buntag, udto ug gabii kanyang tanan depende sa inyong pagtanaw. Kumusta inyong tanan nga nagtanaw karon sa lain-laing lugar sa kalibutan? Ako diay si Sofia, 26 anyos ang pangidaron. Usa ka cute nga babae, hantod karon nga dako nako. Katuanan lang kay bisan og dako nako, gamay lang gihapon. Literal nga cute ko sa laing nga pagkasulti, pitit, or sa Bisaya pa, putot. Papa Joe, kidding aside, yes, kay bisan og high school nako niadto pang elementary lang gyapon ang akong height. Pero bisag unsa pa ko kagamay, dili na makapugong sa akong kaaktibo sa eskwelahan nga halos tanang activities akong apilan. Gawas nga ilado ko sa tibok school tungod sa kuang pagka-competitive, dali ra pug ko maduulan sa mga estudyante nga gusto nga mangayo og tabang sa ilahang reports or magpatudlo sa mga lessons nga wa nila nasabti. Mao nay rason nga daghan kay kong naamiga og amigo ug usa na niana nila mao si Coco. Nagsugod ang mong relasyon ni Coco sa pagkaamigo as friends, then nagka-best friend. Nagka-best friend min duha kay matud pa niya dugay na siya nga nakailan nako kay makit-an daw ko niya nga sigig training since grade 7 pero mawaw na siya mutagad nako. At first, ako siyang gisungog sa akong usa ka classmate nga pangan kay si May. Natinuod ang akong sungog-sungog kay wa na dugay, mao na lay ako nahibaw-an nga uyab na sila si Coco o si May. Nahimo kong bridge o tulay sa ilang relasyon ug ako paggani at tigtambag kunuhay nilang duha kung duna sila'y love quarrel. One day, gingnan ko ni Coco nga, Sofia, gabuwag na rabamin ni May. Ha? Nga naman? Pangutan ko pa. Gibawalan naman siya siyang tiya na maguyab-uyab. Tubag pa ni Coco din ako. Balik sa dating gawi ang mga closeness ni Coco. Magkakuyog mi pirmi sa mga sports contest nga among apilan. Kay kami manduha ang ipadala sa among school kung dunay mga area meet. Volleyball player si Coco. Samtang ako, usa ka runner, kusog kay kumudagan Papa Joe. Lingaw sa baya kung dunay mga contest sa lain lugar. Kay adto sa school, kung diin gi-hold ang competition, manghigda ang mga athlete. Dito makahigayon ko og confess o dito nakahigayon jud og confess si Coco nako.
na ako isulti nimo. Tot Papa Joe for short sa putot. Mo na'y itawag ni Coco diri kanako. Unsa man? Medyo nauwaw siya, pero nipadayon siya sulti nako nga dugay na ba ako na crush ni mo tot pag grade 7 pa. Nalipay gani ko nga pagkabawan nako nga ang gipili nimong major kay TLE, kay horticulture. Excited kay ko nga magka-classmate na gyud ta. Ay, bored ka oy. Nganong mutuo man ko nimo nga ang imong crush nga ako nga ang ako mga amiga imong giuyab. Tubag ko pa niya. Dayon pananghid nga moadto sa kog CR. Pero di ko matug CR ron Papa Joe o di ko kasi aron niya itong panahon na. Nagpasumangi lang ko. Kay kulbaan kay ko. Kay sa tinuod lang, dugay na kong ganahan kang Coco. Pero ako lang, gisikreto. Kung buto no naon, mao nang tati chance kay nitugan na siya sa iyang feelings dirin nako. Wa ko masayod kung nanguyab na ba siya nako niya tong higayon na. Basta feeling nako, padung na gyud siya nga manguyab. Wa ko nilakaw kay di ko ganahan niya. Nilakaw ko kay di ko ganahan mutubag sa iyang gi-confess rin nako. Di ko ganahan nga magkakami kay sayangan ko sa among friendship. Nakaibaw na manggug ko nga kung magkauyab, unya magkabuwag, mausab ang tinagdanay. Muna di na ko ganahan sa among duha ni Coco kay basin og mausab pahinuon ang among treatment. Maski palabi na ako ang among friendship kay more than friendship nga maupay sinugdanan nga makomplikado pa ang among sitwasyon. Advance lang ko mag-isip Papa Joe. Pero sa akong gibuhat nga pag-save unta sa among friendship, di naman inoon good ang epekto kay after adto murag awkward na mi nga magtinagdanay sa usag-usa. Mauwaw na siya nga mutagad diri kanako ug ako pod mauwaw pud ko niya. One day, samtang nag-study ko dunay estudyante nga niduol nako. Gipahatag ni Coco nimo Sofia usa ka suwat Papa Joe gikan kang Coco. Unya, naapod ang akong old ID sa junior high kay nabilin man to niya last na mong kuyog ug iya na pod nga giuli diri kanako. Matud pa sa iyang suwat nga, Tot, sorry kayo ha nga di na kay ko managad nimo. After sa akong gi-confess nimo, murag awkward naman ko nga kung magkuyog-kuyog lang gihapon ta. Musamot ra ko nga masakitan ba if mo continue ta sa pagsigig uban unya na ako'y feelings nimo. Pero ikaw, wala. Kay kutob ra man gyud sa friends ang imong pagbati diri nako. Human akong basa sa iyang letter mura kog kahilakon kay ang akong tuyo nga di palapason sa friends ang among relasyon para di maguba. Pero naguba ra man di ay gihapon. Pagkagabi niya na, samtang padung ko matug, akong na-realize nga puslaman nga mawara day gihapon siya nako. Mas may pagmusulti na lang pug ko niya sa tinuod. Sumauto pagkaugma. Ako na ang ni-initiate pag-istorya ni Coco Papa Joe. Diyan nagatubangay mi nga kami nalang duha, ako siyang giingnan nga, taas. Taas diyan ang akong tawag niya Papa Joe. Kay taas man siya height. Samtang ako, tawagon ko niya putot. Kay mubo lagi ang akong height. Taas. Nasakitan kay ko sa imong suwat. Di mo tinuod akong feelings nimo nga kutob ra sa friends. Sa tinuod lang, dugay na sab ko nga ganahan nimo. Pero wala ko nagpasabot kay naman sa kay uyab atong panahon na. Sa tinuod lang, ang akong pagsungog-sungog ninyo ni May nga magkakamo, dili to sa tagos akong kasing-kasing uy. Pero wala ko'y nahimo kay nadayunan man mo. Kaya nakita na nako nga wala ra nag-work inyong relasyon. Nahadlok sa ko nga what if magkakita. Kaya dili ra basad hindi ta mag-work sad, sayang ang ato ang friendship. Wa katingog si Coco sa iyang nadungog pero klaro kayo ang iyang facial expression nga nalipay kayo siya. Ni-smile siya, unya ni duol nako og iya akong gihag. After adto ni balik na ang among closeness Papa Joe. Nakabantay na pod ang among mga classmate nga murag dili na mi pure nga friendship ang among relasyon. Murag more than friends na. Mag BFF turn into lovers. Mahukintahan ay among love story duha ni Coco. Wa na dugay na bulgar na sa tanan ang among relasyon. Gabaw na tanan, hasta among mga teachers,
Pero among parents way kalibutan nga naguyab-uyab na di ay mi. Okay kayo mong relasyon kay gipalaila na gani ko ni Coco sa iyang parents pero sa akong parents secret lang gihapon. Kay kibaw ko nga masuko sila. Sa adlaw sa mong graduation sa grade 12, pwede na mong lipaya kay part sa mong mga damgo sa future na tuman na. Pero dunay sagol nga kaguol. Kay kibaw mi nga magkalagyo gyud mi ni Coco. Mupadayon siya og school sa college, taking up criminology samtang ako gitawgan ko sa akong igsuon nga naa sa Luzon. Nga palargahon ko kay adto na kuno ko mag-college. Kung ako'y babuton di ko ganahan nga mularga kay layo kayo ang Luzon. Di ko ka-imagine nga mag-LDR mi ni Coco. Pero sa laing bahin, nagkalisod-lisod ang akong parents samot na sa akong gastuhan pagka-college. Di ko ganahan nga malubong sila sa utang mo nga nakahukom ko nga mularga paingon sa Luzon. Long distance relationship namin ni Coco. Ang positive side adto kay nakabaton ko kusog nga musulti sa akong mga ginikanan unya okay ra man nila kay lagyo man kuno mi. Di gyud may kabuhat og mga milagro. Niadtong panahon na makaingon ko nga almost perfect na among relasyon kay wa na mi mga major problems. Open na mi sa among family og niingon pagani sila nga bagay ang among mga kurso nga gikuha kay si Coco criminology unya ako kay education. Parison baya ang maestra o pulis? Di ba, Papa Joe? Ang kondisyon sa akong maguwang nga nagpa-eskwela nako nga di ko makapauli sa mong lugar ni Coco kung di ko magbitbit og diploma og TOR. Meaning di ko makauli kung di ko ka-graduate. Meaning kung pila ka tuig ko nga nag-eskwela, maupod ang tuig nga di mi magkita ni Coco. Before pandemic, nakabantay na ko nga lisod na ang among communication ni Coco. Di na lagi kahapit mo chat nako. Sulti ko pa ngadto niya. Nagpaabot pa kog pila ka oras, usa pa siya naka-reply. Sorry, niuli magugo sa among bukid nya way signal diri. Karon lang jud ko nakapasignal. Ingon ani na ang pattern pirmi Papa Joe. Mo chat kog buntag, ma-replyan ko ni Coco og gabi. Ha? Nadi ka diha? Wala ka nagsulti nako. Matod ko pa. Pero igo ra siya ni-reply nga, Mi, nag-uwa na diri. Musud sa ko sa balay. Di katuhuan ang iyang mga alibay, Papa Joe. Naglagot ko niya. Mao nga, wa na ko ni chat para mingawon siya. Pero wa po siya. Ni chat sad nako. Dito na ko nagduda, mao nga nakahukom ko nga i-open ang iyang account. Na-open na akong iyang account ug ako gyud nakit-an nga naa siya ka-chat nga usa ka babae. Pero wa man naghisgot og love. Igo ra nagkumustahanay pero silosa ko nga klase nga pagkababae. Nagdali-dali og chat ni Coco para ako siyang buwagan. Wa na daghang pangutana. Wa na nako paminawa ang iyang explanation og ditso na ko buwag niya. Ingon anak ko kay immature niya tong higayuna, Papa Joe. Sa ako gani, halos di gani ko ka-chat, unya sa laing babae, nakig-chat lagi ka. Purti na kong sukua. Ni-explain paunta si Coco pero ako dayon siyang gi-block. Pagkasunod adlaw, nisod ko sa akong klase nga nanghubag ang akong mga mata sa paghinilak, Papa Joe. Natinga ang akong mga classmate, mao nga ako nalang gi-share nila ni Tabo kay nakailan naman po sila ni Coco. Timing nga atong adlaw, nami performance task nga role playing. Unya ang among napili nga story kay about sa usa ka OFW nga nagsakripisyo sa laing nasod apan ang iyang pamilya diri sa Pilipinas kay giabusaran lang siya ug ang iyang bana nangita og lain. Mao na ang storyline namo ug ang akong role kay ako ang anak nga napiktuhan sa panagbuwag sa akong mga ginikanan. Puwerte na akong hilak. Natinuod gyud ang akong paghilak kay akong ginahuna while nag-acting ko kay mao ang panagbuwag namo ni Coco. Pang best actress gyud ang akong acting niadtong higayuna, Papa Joe. Nisamot pa gyud akong hilak diyang ni Kanta Serenante, among kauban og binaliwala. Nga puwerteng kasakit sa lyrics. Believe gyud kayo ko sa akong professor ug mga classmates. Kay sila mo ni believe nako kay maayo daw kayo ang akong acting. Pero wa sila masayod, wa sila kabalo nga tungod dito sa kasakit
Sa gugma, mao nga natinuod gyud ang akong pag-acting. Gikan sa buntag hangtod gabii ang akong klase niadtong adlaw unya paguli na ako sa amo paggabii guul kay ko kay nga akong nahuna tuara kang Coco. Tinuod nga gi-block na ko siya. Pero sa Messenger naapay ka pamaagi nga makontak ko niya sama sa cellphone kay naman siya yung number nako. Pero wa man lang siya ni tawag o wa man lang gani ni text. Na-absent-minded na ko ug nawa na ko sa kunahuna mo nga hapit ko mabanggai sa tricycle. May nalang gani kay paspas kayo kung nga gibitad sa akong amiga. Nawala akong kagol paglabay sa pila ka adlaw kay ni chat ang among common friend ni Coco nga gisugo ko no siya nga magpa-unblock si Coco. So ako din siyang gi-unblock. Unya, nagkabalik na pud mi. Nagkabalik mi si Coco pero mao lang gihapon. Kay bisag naa siya sa lungsod di gyapon siya maka-chat nako. Kay lagi iyang rason busy siya permi sa iyang pag-eskwela. Nisabot na lang ko kay sukad last na mong away, nagsabot na mi nga musalig na sa sagusa. Nagsabot na pud mi nga dili mo open sa mong isig account para di maka-cost og away. Murag ako gyud ang gugmaan kayo kay bisan og nagpakita ni siya og red flag, ako gyapon gi-ignore. For the meantime, nakabaton mig peace ni Coco. Kay wa na may away tungod kay nakasabot mi nga way hilabtanay sa mong mga account. Pero niabot ang COVID, nag-lockdown, nag-online class. Unya, gibati na kog tumang kalaay, hangtod nga nakanuna ko nga i-open ang account ni Coco. Nasiga ang akong mga mata sa akong nabasa sa messenger ni Coco. Dili na siya ka-chat nako. Kay busy man di siya og chat so sa kababay nga tawagon lang nato sa pangan nga Maika. Ningon si Maika nga, "Hi, nakita anti ka gabi dito sa diskuhan. Nauli day ka?" O nitubag po si Coco nga, "Oh, niduaw ra ko rin nila ni mama. Ikaw po, kita anti kagabi Ikaw may cute dito nga naglingkod sa baylihan." Nibawas po si Maika nga, "Sana all cute. Ikaw po, ikari gwapo dito." "Sana all, gwapo." Muadto kag balik sa baylihan niya. Tubag pa ni Coco. O nitubag po ang babae nga, "Depende kung naay kauban. Ikaw, di ka muadto?" "Na, di ko Mahadlo ko ba sinog sugatong kong ungo with ha nga emoji Papa Badyo. Niadto gani ko gabi kay akong giapas akong manoy. Ikaw, adto na lang para naigwapa nga mulingkod dito." "Aw, di na lang po ko muadto ug way gwapo nga muadto." Reply pa ni Maika with ha emoji. "Aw hinuon, di man ko mahadlo kog ungo kung kauban nako gwapa." Tubag pa ni Coco. Grabe yun ilang pagigat-igat sa chat, Papa Joe. Nagtuo ang ako mga luha nga nagbasa sa ilang convo, Papa Joe. Gipang screenshot na ko tanan ng ilang convo para na ako ebidensya. Wa ako ni chat dayon niya kay gipaabot na ko nga siyang unang chat na ko. Ug tuod man pagkasunod adlaw, nakadawat kog chat gikan ni Coco. "Mi, sorry karon lang jud ko nakabalik diri sa akong boarding house. Walay signal sa bukid Love you." Paspas ko naka-reply, Papa Joe nga, "Mao ba? Pa-as if ko Papa Joe nga wa ko'y nabasa." "O lagi, sige pagyuduguan uwan dito. Musta naman ka diha mi?" Wa nagyud ko kapugong sa ako ang gipugngan nga kalagot ug akong gipang-send niya tanang screenshot silang convo ni Maika. "Mao na way signal, sige guwan. Unya, nganong niadto kag diskuhan para mutanaw ra ka gwapa? Wala kay chat-chat nako kay busy ka ug way signal. Pero naka-chat ka ng bayhana? Nganong ni-open man sa akong account? Abi na ko og nagkasinabot na tanga way opinay." Tungutana pa ni Coco diri nako. "Way opinay, para di ka masakpan. Kung wa kay gitago na ako, di ka mahadlok nga mag-opinay tag-account. Ako ra may gibuang nimo. Gikapoy na ba kog sabot nimo? Gikapoy na kog paabot kung kanus ka makakitag time nga maka-chat nako. Gikapoy na ko sa tong sitwasyon." Nagsige pa og type si Coco pero ako na din siyang gi-unfriend. Unya, gi-block pagyud. Dili ko tantong bugo man sa Papa Joe para magpakabuang bisan og klaro na kaayo sa kaduhang higayon nga buwag nami ni Coco. Wa na gyud ko nakigbalik niya. Matud pa sa among common friends sa ni Coco nga nasa probinsya nga inig makabalik na lang kuno ko sa mua after makagraduate ko sa konkurso. Ana pa kuno siya muhimo og moves nga i-fix ang among relasyon. Kana kung pwede pa.
Daghan man pwede nga mausab sud sa dugay nga panahon. Tungod sa akong ka-broken-hearted, nag-deactivate ko sa akong Facebook ug niapil pa kog party-party sa ML or Mobile Legend. Daghan na nanguyab na ako sa ML party pero wa ko na-entertain. Ako silang diretsoon ug ingon nga uyab, samok-samok na nas life. In short, nahimo kong bitter sa akong life. Para nako ang mga lalaki mo'y cause sa sakit sa dukong dughan. Sa mga babae, mo lang sana ug may lang sa sugod. Wala gid ay forever. After pila ka months sukad sa akong pag-deactivate, nibalik kog activate sa Facebook. Bisan asa ko maabot og comment sa mga post. Uso pa ato ang content ni Roel Divina nga maoy-maoy. Unya magsigit-sigit sa pagpagawa sa gibating kasakit. Ni-follow ko ni Roel Divina kay makarelate ko sa iyang maoy ug magkatawasab ko. Nay one time nga akong ipangbasa ang mga comments sa post ni Roel Divina ug nay usa ka comment nga nakakuha sa akong atensyon. Ug nagkatawa ko sa iyang comment ug didto akong gireakan ang iyang comment og ha nga emoji. Igo ra ni-react sa iyang comment ni Roel Divina ug wa ko magdahom nga mo message siya nako. Ang panganiya kay si Josh. Sige siya hi and hello na ako sa messenger pero ako rang gisin kay di pa lagi ko ready nga mag-entertain og lalaki. Pero gi-accept na ako ang iyang friend request. Mao to, tanang post nako, my day ug uban pa mo react siya pirmi og heart. Wa gini-give up si Josh bisan og wa nako tagda. Hangtod nga nadugay ako siyang replyan. Unya magchat-chat na mi ug nagsugod na nga murag close na mi, Papa Joe. Batasan na gyud siguro nako nga isungog nako sa akong amiga ang lalaki nga akong nasuod. Kay ako naman sang gipaila-ila si Josh sa akong usa ka friend. Ako pagani giingnan nga guwapa kayo akong amiga sa personal murag model. Pero nagka-interest si Josh sa akong friend. Instead rin siya nako mag-update pirmi sa iya mga daily routine. Sweet na pud kayo siya, nako and all. As expected, nagkakamigod ni Josh. LDR gyapon mi, kay naman siya sa Cebu while ako nasa Luzon. Sweet kayo si Josh kay mag-effort gyud og pa-deliver og flowers diri nako. Dili kay flowers ra. Pa-deliver pud siya og mga regalo. Nabaguan ko kay wa ko kay experience ana ug ingon ato sa akong past nga relationship kang Coco. Close to perfection na among pagka-boyfriend ni Josh. Pero wa gyapon mawa ang kahadlok nako basin mapariho ra ang ending kang Coco. Akong gipaybaw si Josh sa ako ang fear and doubts sa LDR. Sofia, lahi man ko sa imong past. Soon akong i-prove nimo nga mag-work ra nga long distance relationship. Matud pa ni Josh din nako. Nibalik na ang face-to-face classes. Medyo lisod tong panahon na, graduating nako. Daghang mga gastuhan pero si Josh mutabang siya nako financially. Wagid siya mausab bisan og pakitaan nako og kamaldita. Og kay mature. Kay ako siyang i-test hangtod kanus akutob ang iyang pasensya. Pero grabe si Josh kay matured kayo siya modelan nako bisan og 1 year ra ang iyang pagkamaguwang nako. Sukad-sukad nga nagkami ni Josh, Papa Joe. Why nahitabo nga break up or away nga involve ang third party? Kay sugod pa lang sa mong relasyon, ako nang giklaro kang Josh na di ko muhatag og second chance o second chances. Kay I believe sa saying nga, 1 is enough, 2 is too much. Nitagam na ko sa nitabong kasakit sa akong unang relasyon. Niabot ang graduation nako og proud kayo si Josh nako tungod kay graduate ko as cum laude. Og dako kay siya og tabang sa akong kalampusan, mapa emotionally, mentally o financially. Ganahanon ta siya mo attend sa akong graduation apan ako siyang giingnan nga huwaton lang ko niya nga mauli og Cebu para pud matigom niya ang iyang kwarta og nami magamit inig-uli nako para sa amoang laag-laag. Og after 1 week, gikan sa akong graduation, niuli ko og Cebu para diri na sa Cebu mangita og trabaho. Excited kay ko nga makauli kay sa wakas magkakita namin ni Josh na almost 2 years pud ang among relasyon nga LDR. Ug mao ni ang among unang panagkita. Si Josh ang nisundo nako sa airport. Nagbitbit gud siya og bouquet sa flowers nga iyahang gihatag nako. Grabe ang akong kakilig niya tong higayuna.
Gihatod ko ni Josh sa balay sa akong maguwang ug ako din silang gipelaila. First kita namo, first meet pud niya sa akong family. Okay na kay mong relasyon ni Josh. Abi na ko og dili na kami magka-LDR kay naanak ko sa Cebu. Nakitag trabaho pero paglabay og 3 months after ko nakatrabaho, ako ang gipadala sa among company ngadto sa laing branch nga nahimutang somewhere in Luzon lang gyapon. Amo nang gihuna-huna ni Josh nga nakaya man gani namo sa unang nga LDR mi og wa pa gyud mi nag-meet bisag kausa. Unsa na niya tong higayuna nga settled na mi. Plain and smooth ang among relasyon. Pila na may istorya nakalarga na pud ko Papa Joe. LDR na pud mi ni Josh pero okay lang kay maka-afford naman mi og pa-book og ticket og dali ra kayo maka-visit si Josh nako kung naitaas nga holiday, long weekend or akong birthday. Mo-travel siya para mo visit nako para mag-celebrate sa akong birthday nga kami lang duha. Paghuman sa akong kontrata sa Luzon nakabalik na kog Cebu. Og dito nako nananghid sa akong parents nga magtipon na mi ni Josh. Nisugot naman po ang akong parents kay 26 naman ko. O karon, dili na LDR. Di na mi LDR, Papa Joe. Magkauban na mi 24/7. From kiss sa screen, sa phone to finally do it in actual. Apil na siyempre ang unlimited na nilapaay sa leon o karnero. Sana all. Sa pila ka tuig namang LDR ni Josh, may nitabong buwag o away tungod sa third party. Gumaan kayo miso sa gusa ni Josh. Daga nag-ingon nga talagsara ang makakaya sa LDR o isa na ana sa mga LDR couple kami. Ang usa nga proof nga LDR really works or does work if two people will make it work. Dili sa iyo ng LDR, na panahon nga gusto kayo ninyo nga magkauban, ang usa-usa apan layo mo, igo na lang mo sa video call, hangtod nga malobat ang cellphone. Anak pa ma-end ang call. Napoy panahon nga masuya ka sa uban nga mga couple nga mag-date-date. Sa mall o igo na lang ko sa pag-imagine nga kami pudunta ni Josh ingon ato pod nag-date-date. Pero despite sa kalisod o kami nga worth it ra ang risk. Kay diri nako na test ang among relasyon kung unsa kalig-on og bisan og distansya among kalaban o kabalo ko sa umaabot nga panahon nga mabalik kami sa LDR nga setup tungod sa iyang plano nga musakay og barko para sa among future o kung moabot ni ang time I know nga kayanon gihapon namo. Diri na lang ko to Papa Joe ginaot ko og sa mga tanang nga kapaminaw nga kung kamo niagig kasakit sa gugma ayaw mo og kawa o ayaw mo kawadi og paglaom nga makita mo og para sa inyo nga ihinatag sa to ang labaw nga makagagahom. Dini na lang kutob imo magtatampo, Sofia. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan.
pakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.